journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, usap patay, upat angol, human na banggaan ug van ang motorsiklo sa Zamboanga del Sur. Upat ka mga suspect, gikasuhan sa pagpusil sa kandidato pagkamayor sa Calamba, Misamis Occidental. Sa detalye sa atong mga balita, usa patay, upat angol, human mabanggaan og van ang usa ka motorsiklo sa Barangay Kulo, Mulavi, Zamboanga del Sur kagahapon sa hapon, Abril 7, 2022. Subay sa investigasyon, nawad-an og kontrol ang driver sa van tungod sa kadanlog sa kalsada kay nagsigi og ulan. Ani ang report ni Norin Michelle Igonia. Dead on the spot ang usa ka rider samtang naa sa talandugong kondisyon ang duha ka mga angkas niini human mabanggaan sa usa ka van sa Barangay Kulo, Molave, Zamboanga del Sur kagahapon, Abril 7, 2022 alas 5:05 sa hapon. Gila sa mga otoridad ang mga biktima nga sila Jason Dangkala na 40 anyos, driver sa motor samtang ang mga angkas nga sila Genevieve Espatero 36 anyos ug Tricia Dangkala 18 anyos nga pulos mga residente sa Upper Timona na Dumingag, Zamboanga del Sur. Subay sa investigasyon, gikan sa Sikayab, Zamboanga del Norte ang van ug pabalik na unta sa Eastern Bubungan, Ramon Magsaysay, Zamboanga del Sur nga gimaneho sa usa ka Vicente Lumen Rama Jr. dihang nakasugat niini ang motor nga gimaneho sa mga biktima nga pauli sa lungsod sa Dumingag apan tungod sa kadanlog sa kalsada kay kusog kaayo ang ulan niadtong tungura, nawad-an og kontrol ang driver sa van, hinungdan nga mitabok sa pikas lane ug nabanggaan niini ang motor. Midiretso pa ang van sa usa ka balay daplin sa kalsada ug nakaangol pa kini sa duha ka babae nga sila Marilo Montalia ug Fe Villamor. Gipangtambalan sa ospital ang mga biktima samtang si Rama nitahan sa iyang kaugalingon sa mga otoridad nga posibleng mag-atubang og kasong reckless imprudence resulting to homicide and multiple serious physical injury. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, stay safe. Patay ang usa ka laborer human gipusil sa duha ka mga armadong nakamotorsiklo sa Purok Fatima, Barangay La Paz, Carmen, Davao del Norte kagahapon sa buntag, Abril 7. Giila sa mga pulis ang biktima nga si Romeo Largo, 53 anyos ug residente sa Nisgutang Barangay. Subay sa report sa Carmen Municipal Police Station, naglawig ang biktima sakay sa iyang sidecar motorsiklo diyang gisundan kini sa duha ka mga armadong nakamotor usab ug gipusil ug dayon sibat. Ginasubay pa sa mga pulis ang motibo sa krimen. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Gikasuhan na sa CIDG og frustrated murder ngadto sa prosecution's office sa Misamis Occidental ang upat ka mga suspect sa pagpusil sa kandidato pagkamayor sa Calamba, Misamis Occidental. Giingong usa ka politiko ang mastermind sa pagpamusil. Ani ang report ni Neptali Batuleño. Ipasakaan og frustrated murder sa Misamis Occidental Criminal Investigation and Detection Group CIDG ang upat ka gitumbok nga suspek sa pagpusil kang Calamba mayoralty candidate George Garwin Matunog. Ang kaso gipasaka kaganindang buntag sa Misamis Occidental Provincial Prosecutor's Office base sa resulta sa investigasyon sa Task Force Matunog pinanguluhan sa CIDG Misamis Occidental. Sa interview
Si Matunog diingon nga usa sa upat ka mga suspek nga gipasakaan og frustrated murder atubangan sa piskalya mao ang gitumbok na mastermind nga usa-usab ka politiko. Si Matunog nasamdan sa diyang gipusil sa usa ka nagmotorsiklo nga gunman niadtong Marso 13 tuig 2022 sa Barangay Southern Poblacion, Calamba, Misamis Occidental. Ang bala miigo sa iyang tingkoy ug milapos sa tuo nga bahin sa iyang aping. Dali kini nga gidala sa tambalanan ug naa sa luwas nga kahimtang. Nakuhaan pa og CCTV footage ang nahitabo diin si Matunog naglakaw sa main road sa Purok 1 sa Barangay Southwestern Poblacion diyang gipusil nga dulit sa backrider sa usa ka motorsiklo nga kusog nga mipadagan. Si Matunog kauban ang usa ka close-in bodyguard gikan sa pag-abli sa usa ka iladong convenience store og paingon na unta mo pauli sumala ni Police Colonel Anthony Placido, Misamis Occidental PNP Provincial Director. Si Matunog usa ka independenteng kandidato nga giendorso sa lokal nga mga kandidato sa probinsya ug ubo sa koalisyon ni Ferdinand Marcos Jr. ug sa unit team ni Sara Duterte. Neptali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Gipasalig sa Department of Public Works and Highways kon DPWH sa Katiil, Davao Oriental nga paspasan ang pagtaod balik sa nagubang tubo sa tubig sa usa ka barangay nga gibanla sa tubig baha. Anyang report ni Eugene Hinutan. Bipasalig ang Department of Public Works and Highways 1st District Engineering Office sa Davao Oriental nga ilang paspasan ang pagpanubay sa mga nadaot nga water pipes aron mabalik ang supply sa tubig sa Barangay Maglahos, Katiil, Davao Oriental. Nabanlas sa baha ang Maglahos Bridge kung asa nagsubay ang tubo sa tubig. Nakigpulong na kagahapon si District Engineer Cirilo Lasaka kang Assistant Department Head Francis Jason Bendulo sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office aron masigurong mabalik na ang supply sa tubig sa nasgutang barangay karong Domingo. Magpahigayon sab og major groundworks ang DPWH sama sa installation of water pipes, hose ug uban pang koneksyon aron mailisdan ang daan nga mga tubo sa tubig nga nahagsa kauban sa tulay. Sumala ni Engineer Lazaka, priority sa iyang team ang pagbalik sa supply sa tubig sa labing dali nga panahon sanglit. Usa sa mga nagunang panginhanglanon sa mga tawo ang tubig. Nakatakda sab nga magmuntar og mga solar lights karong adlaw ang probinsyal nga gobyerno sa Davao Oriental sa nasangpit nga barangay. Gimanduan na ni Governor Nelson Dayang Hirang ang tanang concerned agencies nga dalion ang pagpanghatag og hinabang sa maapektadong barangay sa ilang probinsya. Samtang nakigalayo na sab sa DPWH si 1st District Representative Congresswoman Corazon Malanyaon aron paspasan usab ang konstruksyon sa mga nagubang infra projects sa unang distrito tungod sa baha. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. At tangi, mga nabahaan sa Davao Region gihatagan na og hinabang og upat ka mga NPA patay sa engkwentro sa Bukidnon. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric, uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Upat ka mga miyembro sa rebelding New People's Army kon NPA ang namatay sa engkwentro tali sa mga sundalo sa lungsod sa Talakag, Bukidnon
niadtong Miyerkules, Abril 6, 2022. Subay sa report sa 4th Infantry Division sa Philippine Army, natigayon ang engkwentro halos sa boundary sa Bukidnon ug Lanao del Sur, partikular sa Barangay Tikalaan sa lungsod sa Talakag. Giila sa mga sundalo ang mga namatay sa engkwentro nga sila Carlisio Sumalinog, Ovilito Pontillas, Gary Juliana ug Jelly Sugnot nga pareho mga high-ranking official sa NPA. 16 ka mga high-powered firearms ang na-recover sa mga sundalo human sa engkwentro. Gihatda na og relief goods ang mga nabahaan sa Davao de Oro ug Davao del Norte. Dihang gibaha ang ubang dapit sa Davao City, dali sabdayon nagpakaon ang mobile kitchen sa lokal nga gobyerno sa mga evacuation centers. Pero sa Katiil, Davao Oriental, kinahanglan pa nga musakay og rescue boat aron mahatod ang mga hinabang nga pagkaon sa usa ka barangay nga na-isolate human mahugmak ang hanging bridge tungod sa baha. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nagpadayon ang relief goods packing operation sa lokal nga gobyerno sa Davao de Oro pinaagi sa Provincial Social Welfare and Development Office para sa mga residenteng apektado sa baha sa milabayng adlaw. Kagahapon Abril 7, gipang-apuran og hinabang ang mga residenteng gibaha sa Barangay Tamya, Compostela. Sa Davao del Norte, nang apud-apud na sab og mga hinabang ang lokal nga gobyerno sa Tagum City kagabi Abril 7. Nakadawat og relief packs ang mga namakwit nga pamilya nga kasamtangang nagpahikling sa nagkadayang evacuation centers sa Barangay San Miguel ug Barangay Kwambugan. Gipangunahan nilang Tagum City Mayor Alan Rillion ug Vice Mayor Eva Lorraine Estabilio ang relief distribution. As of April 8, 2022, dunay 126 ka mga pamilya ang anaapag gihapon sa mga evacuation centers sa Laureta Elementary School, Laureta National High School ug Catalan Elementary School. Sakay sa rescue boats, gilabang sa rescue teams ang sapa aron maabot ang mga internally displaced residents sa Barangay Maglahos, Katiil, Davao Oriental nga na-isolate tungod sa naguba nga hanging bridge tungod sa baha. Ang rescue teams nga mihatod sa mga panginahanglanon nga food packs sa mga apektadong residente gilangkuban sa mga personahe gikan sa PDRRMO, LGU Katiil, BFP o PSWDO. Usa ang Barangay Maglahos ang grabing naapektuhan sa baha. Ang Maglahos Bridge silbing agianan unta aron mahatod ug makakuha og supply sa tubig ingon man uban pang essential needs ang mga residente. Sa Davao City, daling mitunol ang City Social Welfare and Development Office Mobile Kitchen ug hot meals sa duha ka mga evacuation areas sa Barangay 19-B ug Jolieville Gym, Barangay Tigato. Nang hatag sab og pagkaon ang mobile kitchen team sa SIR Phase 1, Barangay 76-A sa mga pamilyang wala pa makauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay nga gilunupan. Kahinumduman niya nagpahigayon og preemptive evacuation ang pipila ka mga barangay dinhi sa syudad tungod sa pagbaha. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Nakapahimulos ang 12 ka mga barangay sa Dapitan City sa community-based training sa Technical Education and Skills Development Authority Contesda sa Provincial Office. Mukabat sa 298 ka mga trainees ang mipailaom sa rug making samtang 194 ang mipailaom sa small appliances repair. Ang mga misalmot nga mga trainees nagikan sa Barangay Uyan, Burgos, Baaw, Dampalan, Uwaon, Upaw, Sulangon, Antipolo, Sikaya, Bukana, Larayan, San Pedro ug San Vicente. Gipangunahan nilang Supervising Director Engineer Novemer Tabasa, Administrator Engineer Hermil Contrevida ug ang facilitator nga si Alma Kalasang. Duha ka adlaw ang training sa TESDA para sa mga partisipante. Tumong niini nga makatabang sa ilang ginagmayng panginabuhian.
kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 49 ug Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines ug sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!